And they will be portraying the life and virtues of General Luna. Ladies and gentlemen, contingent number 9, Tribu Kaplag Buwad of San Nicolas proper. General Antonio Luna, kay daming kabayanihan ang aking nanasdan. Amerikanong dayuhan nais sakupin ang bayang Sinilangan. Ngunit hindi pala dayuhan na matinding kalaban, kundi ang sariling kabayan na nais manatili sa kanyang luklukan. Handa ako mamatay para sa aking lipunan. Mabuhay ang Pilipinas! Aduna ako'y nabatian nga storya nga dili ko numutugot ang tag-iya aning yutaa nga tukuran kini dinhi. Hala, mao ba? Tinuod ba kini nga storya? Unsaon namang linato? Maayo na lang unta kaayo ni nga og matukod kini usa kini nga panganibuhian kanatong mga katawhan dinhi sa San Nicolas. Ato na lang kining ipangayupo ni Senyor Santo Niño nga unta malamdagan ug ihatag na lang kining yutaa kanatong mga katawhan. Maing buntag mga San Nicolas nun, ako ang manag-iya ining yutang giburagan, ug buot ko magpahibaw kaninyo, na ako kini ihatag kaninyo, o gawas nun na kamo sa pagtukod sa gusto ninyong itukod ining yutaa.
And that was contingent number 9, Tribu Kaplag Buwad of Barangay San Nicolas proper.